Hello guys. So karon kay hapon naman guys. So ako'y mag-atiman sa pato o baboy. Ako'y matubong guys. So ang trabaho karon matubong sa mga pato o baboy. So mauna siya guys ang baboy nga tubunganan. Now nasuko na kay na nagbura-bura ng baba gigutom siguro na mga pato guys ang ginuwat basta bong ako pang tubungan magkuhatag tubong guys tubong sumawala niya lang tubong kanang kuan ba kanang tahop sa kanang kuan ba guys tahop sa humay mo na ilang tubong diri uy wala may tubig guys magalong patasalog gani guys sumani dool raman og salog guys sumauna dira magalog sa ta kaliyot magalog ta walay tubig guys dool raman magkabula tagtumay sabok alog ta guys alog so naghuwat na ang mga pato og kuan guys kanang tubig wala sila kakaon wala Things that should be kept in the basement. Balik ngeri. Bunga na inis baboy. Hala na yabo. When you hold me in the fantasy, it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking. What? But now I've gonna let them sink in. Baboy guys. The more that I push them away, the more that you're stuck in my brain. The more I mentally undress. I confess. Get dirty thoughts about you. We get worse. Tahop lang ang tubong sa baboy guys kay. Kuan man siya nga baboy kanang ano yun ba? Baboy na ma. Ayun. Ay! Nabuing. So, ako pang tubigan. Tubigan pa na ako. Maigong kamera. So, ay, ngaribi! Naman day ni Kabo! Mauna na siya guys, ang kaon na. Ay, gutom. Ang sama ko ning buho maning imong tubungan, ay. Da. Kasaway ka man. Kami makahuwat. Makakaon na siya guys. Mauna siya. Ulit nga baboy. Mangit. Ang anak nga kasi ang tangkal guys. Kitkiton ka. At wala siya nga baboy. Muot lang ko anak siya yung tubong guys kay mangitkit kang mga anak ka terus ka na magbanwas na kaniya guys na saya kay kitkiton juga ang mga pato relax lang kayo guys relax so mga ada pa so maora to guys kanang nagtubong ra ko sa pato o sa baboy akong gitubungan kay nangayo nagtubong sige nag-oink ang kuan kanang baboy sa mga pato ning dungaw na pud sa ilang kuan pa guys kanang ilang tubungan so ako na lang gitubungan kay hapon naman pud so ako na lang magtubong so maura to guys bye bye kanang sa akong mga solid supporter diha
sa magsigig tan-aw sa akong YouTube chat, akong mga video bitaw. Salamat sa inyong pagsuporta. God bless. Mama chup chup.